Bitang tanan ang apektado niini. Sayo pa sa buntag gisugda na sa Piston Caraga ang pagbandilyo sa Barangay Ampayon sa gilusad nga hunong pasada. Atong naa sa gobyerno si Direktor sa NIDA, si Rafricto, tung 2008, mismo siya nagapamahayag nga atong gobyerno nga doon nag-overpricing nga 8 pesos. Oo. So gipamatud-an po ni sa oil kadto si Jose Concepcion nga naatay overpricing 8 pesos. Gawa sa gipangayo nga 8 pesos na rollback, panawagan sab sa grupo nga tangtangon sa gobyerno ang dugang gipas-an sa mga driver o operator nga 12% value added tax sa petrolyo. Ibasura ang oil deregulation law ug inasyonalisa na ang industriya sa lana. Dapat yun nga inasyonalisa ang atong produkto sa petrolyo. Kaya once nga ma-inasyonalisa ang produkto sa petrolyo, sa aso ang gobyerno na mo doon ay kakayahan nga mo kontrol ug dili basta-basta makapaturatoy na lang sa pagpasaka sa presyo sa gasolina, while kung karon tungod kay regulated man sa mga private investor man gud tungod anang oil deregulation law, so ang gobyerno wala na gid kakayahan nga mo kontrol. Nimingaw ang kalsada ug halos walay makita nga di pasahero ang sakyanan nga nibiyahe. Apan gawa sa problema sa petrolyo, may ubang isyu pa nga lakip na o kay kaganiha sa among paglibot. Tanan ang bailout ug dili malahapayong programa o conditional cash transfer. Kining usa ka rekorida sa Bayan Muna og Piston, gibanatan pod og apil ang Pantawid Pamilyang Pilipino program nga daw walay hinungdan og dili malahutayong tubag sa kapobrehon. Rog Kultura, Patrol sa Caraga.